Nga game kaayo ang kapuso real-life couple nga sila Asia's Limitless star Julian San Jose o gangyang hinigugma nga si Raver Cruz nga nagpatudlo sa trending TikTok dance craze nga Gento. Daw as easy as 1, 2, 3 alang kanila ang pagsayaw niini nga dali ra usab nilang nakatunan. Nahitabo ang dance tutorial sa behind the stage sa wala pa ang all-out Sunday performance. Dugay pa man ang Father's Day apan aduna nay pa-advance greeting si kapuso primetime queen Marian Rivera ngadto siyang amahan nga si Francisco Alonso. Sa maong hulagway, dayagang ilang pagkasuod sa usag-usa, kinibisan pa man nga wala siya midako kauban niyang amahan. Vault in sa kilig ang dalit sa manag-uyab nga sila Miguel Tan Felix o Isabel Ortega human silang #Sundate. Break o na sila sa pagsalbar sa kalibutan batok sa mga beast fighters sa Boa Zanian Empire. Samtang karong gabi na ang giatangan nga maaksyong panagsangka sa Voltis 5 ug ang bag-ong peace fighter sa Boa Zanian nga si Gardo. Masaksihan nato ang bag-ong abilidad nga ipakita sa Voltis 5 ug dungan natong tutukan kini matagabi pagkahuman sa 24 oras.